maadta ka, palihog ipakita na imong dagway. Kaya sa mga requirements din niya ka na makita ang dagway. Okay, sige, nana. Mayang gabi. Okay, yara. Okay. Mayang gabi isab. Siya ako ang maalagad nimo. Kaning imong kuan, kaning imong gipangyaw-yaw ganina nga na ganina ra po ko naminaw. So ang kaning imong caption nga ito ang Dios nabay kamatayon o sa caption mo ba? Mali ka. O sige, ikuan daw. Kini magud nga tawag ani nga butang ang Katoliko magud nga mga termino. But pasabot kung makisawsaw pa mo ani nga tawag anang termino kabalo jud ko nga di mo kasabot. Wala tay problema dia. Kami mga Katoliko manggod, di ba? Kami manggod tawag ini mga Katoliko, kami mga Katoliko manggod basta mo magtudlo og tatawag anang teaching. Dili lang kay kanang Bible alone sa kuan man kan Luther man na. Ang samo amang God is faith and reason. So kana kang namatay bagyod ang Dios, refer na dito sa mga Katoliko nga namo nga tawag anang teaching. So kung tawag ining makuan, dili ka pangutana sa imong kaugalingong doktrina, ay pangutana sa among doktrina. Nganong di magaangay pangutanong ikaw may nag-live laon sa man ka. Ayaw baliktara kay ako ni sulog ko dre harong mangutan ako. Kung tawag ini Tepa ayo sa. Tama nang klaro ay ba? Dili. Kay kung tawag ini magtudlo magbugbutang, tipa. Kung magtudlo magbugbutang based sa mga terminong Katoliko kabalo jud ko nga di ka kasabot. Kamaturan magana. Sige. Bagong tagaan niya tawag anang pangutana. Okay. Tagay sa kong kahulugan, lagi. Tagay sa kong kahulugan unsa nang word nga hypostatic union. Ito bagong tagaan kay kini mga isyu nga tang isgutan. Di ako mangutana sa imohang caption. Layuan naman naglagputan na imohang. Ako nangutana ko nimo. Mangutana ko kung mutubag ka. Mr. Espiritu, so lagi mangutana lagi. Tepa. Ayo sa dili kay perminti kasabton. Lugar akong kasabot nimo. Paminaw sa ba? Diba, lagi ba? Goy. Diba, padali lang. Lipat lagi mo ba? Wala na problema sa kuha nga mangutana mo. Diba? Wala naroon nila. Tubagalan kay. Kung mangutana mo sa doktrina, paminaw sa mangutana mo sa doktrina sa Iglesia Katolika, maglabot-labot mo aning tawagan ng isyu, di ba na yung ganyan, di gihapon mo kasabot. Bisa kung sa di sa to pa, ang kanang gikot ni mga caption, wala. Sa Katoliko lang na, sa Katolika lang na siya. Dili kang Kristo. Yes. Okay. Salamat. Katolika? Dito ko ni Kristo? Yes. Sure ka? Sure kayo. Sige, asa daw na ito na mabasa sa Biblia kanang gitukod ang Romana Katolika. Iglesia Romana Katolika. Sige daw. Kanang imong question, karon ang deception. Oy, daon sa. Ganong ulihay ba? Kasi alaman, kay kabuturan magka. Tepa, di lagi. Kaya wala magud sa Biblia nang dapat kung magtudlo ka Biblia basahon litra por litra. Oy. Unsa asa mo nagbase day? Libros 3B. Wala sa Biblia. Kung asa mo na bro, paminaw tinaw na to bro kay dagan namin na bro sa imong live. Tinaw na to ba? Tepa, paminaw. Kung mahatagan ko ni magsita sa Biblia kapitulo bersikulo nga tawag ining basahon litra por litra sa Biblia ang tanang pagtulunan ay mapugos gyud hatag nimo. Nag-ingon gani og tawag anang wa kay mabasa di gyud ko nimo. Bro. Sulat sa Biblia. Paminaw. Ayo likay. Ayo lagi kay kabalo ko sa imong teknik, ay imong taktik. Sige, tubaga, wa maka kanilikay. Ayaw og tawag anang butang-butangi. Wala kang nilikay ang sige. Ang unang tawag anang question deceptive. Nga naman una. Kadi ka kadawat. Dili, deception gani ang yawa ra ba mangingilag. Oy. Check. Paminaw ba? Okay, una, ang word na Romano Katoliko late na lang niabot. Late na ba? Sa to pa, way appeal. Non sequitur. Late na lang niabot mo ra Biblia ba? Sa wala pa ang 4th century, wala pa ng word nga Biblia gigamit sa sacred scripture. Wala na. Gituhan mo ginan ninyo. Wala na. Di ang akong pangutana mo ito baga. Layuan naman ang imong guam bro. Layo na kayo bro. Gastong pabasahe. Doon ra kayo. Di na gyud kasabot. Di na kasabot. Paminaw sa kay sira magkagyaw. Paminaw sa akong pangutana.
asa na to mabasa kaningon man ka si Kristo nagitukod nga iglesia Katolika, no? Iglesia Katolika Romana. Asa na to mabasa, no? Sa Biblia. Diya sa Biblia ha? Ang akong pangutana, no? Asa na to mabasa nga na Iglesia Romana Katolika nga gitukod ni Kristo? Ana ba? Mutubag ko. O, tubag, baska sa Biblia. So, kung mutubag ko, maghilom ka. Ayaw kong hiktian ng imong pagtulon ipakaon ni Muskuha. Uy, Ayaw. ang ako, wala ko nangutana. Wala, bro, wala. Paminaw sa. Taypa. Wala ko nangutana nimo og isda. Kay isda po nimong ikuan. Ang ako pangutana, asa mabasa sa Biblia? Sa Biblia ba? Lagi, deception gani akong tubag sa imo ha. Deceptive man na. Ilad man na. Kanang imo tawag ana pangutana, ilad tay patubagas ako. Di patubagas ako. Ilad man na. Oh, sige. Way problema na. Wala may pagtulunan nga tawag ining ang dapat kung magtulog ka, butag pangalan, dapat basahon litra por litra. Wala man sa Biblia na. Kanang imong mismong pangutana, wala sa Biblia. Kanang imong baruganan, wala sa Biblia. Number 2, nganong makaingon kung tawag anang ilad kay kapalo man ta nga ang name nga Roman Catholic, ang word nga One Holy Catholic and Apostolic Church, late na. Ang una nag-exist is ang gitawag og iglesia or society. Karon, mapataging tawag anang pagtukod, iglesia lang ang gisulti. Ngano man kabalo man siya nga naa mo. Ikatulo. Ano masagil na guya yung technique, di ba? Kuya yung may nganong nakabalo man pug ka nga nami. Patubagas ako. Ayaw ipunto nga tungod kay unsa gyud tinuod na gyud kayo. Mangutana ko nimo kay katubag. Gitubag tagani ka. Ikatulo, ingon ko deception gani. Deceptive ba ilad? So asa pangutana, asa man ako pangutana ng ilag ko nimo? Katarong ana pangutana na ko nimo, bro. Katarong na akong pangutana, paminaw ba? Katarong ang akong pangutana nga asa mabasa sa Biblia. Sa Biblia ba? Ilad din na. Paminaw sa. Ang ako ang tawag anang gisulti klaro. Ang imong question ilad. Ilad. Nga naman kay ang imong pagtulunan, imong ipakaon na mo. Ay, ipakaon na. Kay naina, hilo maguna, hilo ba? Hilo. Nya pagkaman ikatulo nga naman kasulti man ko nga kanang gitawag og inyuhang gitawag og pundok kanang imuhang gitawag og pangutana inilad na ngano man kay kabalo man ta nga ang Kristo nagtukod sa iyang iglesia og iyang gitawag og simbahan wala gyud niya nganli. So ilad mo nang kinahanglan kung mobasa ta og tawag ining kasulatan atuan ng ubanan og kasaysayan kay para makita nato nga kanang iglesia nga naabinha mao nang simbahang Katolika. Ngano man kay dili man tanan nasulat mao biya na mo mingon ko nga kanang imong question ilad. Sige next question. Ana. Sige next question ta kay di mo magyo kay katubag yun na kani. Okay, wrong. Na ako'y tawag aning tubag pero ang problema nimo kay di ka maminaw. Na ako'y tubag, ang problema nimo di lang jud ka kaangay. Nga naman kay masakpan na gud ang imong ilad. Kana may asa mabasa, wala gyud na sa Biblia. Di gyud nimo na mabasa sa Biblia. Kapitulo bersikulo nga nitudlo ang Ginoong Jesucristo nga kung dili mabasa, dili tinuod. Wag na. Next question. Next kay murag kani ikaduha na ko pagutana, bro. Kani angkon man ka nga si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika Romana. Tama? Mutubag ko. Clarify lang sa. Clarify. Uli, tama? Ana ko nangutan. Ay, clarify gani para maklaro. Para dili ka kakuan ba? Para dili ka maka ana-ana ba? Gi-clarify nako nga niingon ka ang nagtukod sa Iglesia Romana Katolika si Kristo. Tama? Clarification ha? So clarification di naman clarification ng imo taka. Oy, giklaro nako bro ang imong rason ganina. Giklaro nako imong rason ganina aron pangutanon ta ka. Dugay. Wala lehit. Agoy. Ayaw ko tawag anang ilad-ilara anang imuhang kay ngano man kay kabalo man gyud ko nga kanang imong pangutana inilad na eh. Paingon nga tama ba? Ang ako ang tawag anang pag-claim na gisgot kog ebidensya. Unsa may akong ebidensya, di ba? Ingon ganina. Pag mobasa gani kag Biblia,
mubasa pud kag kasaysayan kay para sigurado nga kanang imong panabot husto. Nya pag may ka nga tawag anang wala kay gitaw gibasihan di na pwede. Naog gitubag nimo ang problema nimo kay di ka minaw. O next question. Bro, next question na gani. Ako gi-clarification na giklaro nako ang imong rason ganina nga ikaduhang pangutana para makaabri ko. Karon kay niingon man ka si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Romana Katolika. Meaning kamo kay ingon mo angkon magin mo kamo gyud ang tinuod ko no. Meaning kamo nakaila mo sa bagong pangalan ni Kristo. Kay kamo man ang Iglesia Romana Katolika. Yo tira bagong pangalan ha. Kasi Oo, katawa ba ya? Oh, ha? Oh. Bangaga. Ani ha? More na tinuod masig kamo nagilan. Malagi ni kadaot lagi nimo kay tawag ini mo tubag ko di kaminaw. Ayo paminaw sago, paminaw. Katarong nga ng pangutana ko katawa na nga kawa kay katubag. Kanang divert ni ano man kanang imuhang gitawag og question hinabag man gud na. Hinabag ba o na ha? Ang ato ang tawag anang gisgutan about the foundation sa simbahang Katolika anong abot kag ngalan. Mo din ni basis nga tawag anang kuan. Kamo magkamo na nga lang anong piki man gihapon mo hantod karon. O tanawa di maminaw o. Anong piki man gihapon mo hantod karon bisag mo na mo moingon mo ana nga naamos tinuod nga ngalan. Di ba? Ang puntos nato dinhi karon, ang puntos gitawag pag ingon nga giangko na mo dili lang kay giangko na mo kun dili ang amo ang tawag anang amo ang gihatag Biblia o tawag ini kasaysayan mo nang among ebidensya. Wala namang ebidensya. So mo nang dili pwede nga imo akong tawag ang butan. Ayaw. Okay, kada kong gamay. Kada kong gamay bro. Next question. Wa pa nga primerong kwan wa gyud na Cebu ikaduha ni Cebu kada ikatulo na pod. Ay wrong. Mali. Kanang kiingon nimo nga tawag anang wala gisibo. Yes sir, dali sir ha. Kanang kiingon nimo nga tawag anang wala gisibo, imuhara nang una-una, di lang jud ka kadawat sa kung tubag. Sige sir, go ahead sir ta. O sa may relihiyon anang espiritu sa butbot. Di kuan tawag ining kuan lang ni siya kanang ang iyang tawag anang nga pundok ang iambot asa ni na pariston ni iyang pundok. Mahon. Espiritu sa butbot dahil na gumahon. Mao. Sige ato ni papadayon niya pangutana. Tanon bitaw rin ng imuha nga speaker. Naglilihay na. Unya mo ingong kag butbot. Dili wala ko tawag ano naglihay-lihay, gitubag ta kag tarong. Ang problema manggod nimo, kana naa si imong una imong ipakaon sa mua dili pwede na oy. Nga naman kay kanang imo ang tawag anang pagtulon-an bunga man na sa liking kawayan. Una ang litra por litrang mabasa di man na pagtulon-an sa gitawag og dili man na pagtulon-an Kristo. Dili na pwede pagtulon ang Kristo. Ikaduha, gusto na nimo ihigot sa Biblia. Why pagtulunan ang mga apostol basta mo tudlo ka ihigot nimo Biblia? Wala. Number 3 nga tawag anang imong punto. Mohatag mo jud ang konklusyon ang konklusyon pag yun mo dili pag yun daom sa imong tawag ining argumento. Dili pwede niya pagkaman kumutubag di pa jud kaminaw. Di ba ta? Mao. Kanang isibo ba ang imong tubag nabay pangutana kanang mangutana ka naba kay lagi ang problema lagi nimo kay kung tawag anang motubag nako magsigiro po kag yawit di ba mo ba to gikorrekta ka kanang imuhang question deceptive atong binisayon ang imong question ilad nganong di man ko mosakay anang ilad number 1 wa magtudlo ang mga apostol nga Biblia lang tuuhan. Number 2, wala magtudlo ang mga apostol nga letra por letra mabasa, dapat mo ni itudlo. Ngano man kay ang mga apostol wa gyud nakataak anang pagtulon-ana mo nang ayaw nang ipakaon ng inyong ila diri sa amo. Mo nang pagpatay na mo kay kanang inyo ang tawag anang question binitin man. Sige, next question. Sure ka? Kanay katulo. Sure. Sure ka? Nga ang mga apostoles wala nakataak sa akong pundok, ana? Sulpot naman mo. Sure ka? Karon, ikatulo pangutana. Taga ako preba nga nakataak mo sa mga apostol. Agoy! Mubalo si Argentina.
Wala. Nga naman, naigiingon nga claiming and proving are two different things. Dali ra kayong pag-angkon, pero lisod kayo pamatud-an. Next question. Sa to pa, Okay, sir. katulo. Nagisgot man ka ganina nga Ay. application ha. Ingon ka ganina. Pwede, siksa nimo daw. Ansa? Singon mo? Ingon ka ganina sa pag-live nimo kay naminaw ko nga kamo wala mo gasimba sa larawan. Kundili sa gilarawanan. Tama, clarification na. Okay. Tubag, akong klarohon plot. Ako pong i-clarify ha. Ang amo ang tawag Sige, way problema ana noon dili kay. Oh, sige. Bitaminaw sa. Ang amo ang tawag anang gisimba kadtong gilarawanan. Nya depende po sa gitawag og klase sa pagsimba. Naami adorasyon, naami special veneration, naa pud may gitawag og veneration lang. Mao na ang next question. Mao nang veneration og kanang mga usan mga sunsyon nimo diha. Kani. Kay wala man ka nagsimba sa larawan. Ayaw sa katawa. Ay katawa ng klaro kaya to bungot. Nagkatawa lang ko anang kuan ba? Nagkatawa lang ko ng sunsyon. Ilag gyud kaayo nga. Pasensya na kaya mahigala mahigson. Wa gyud hanaw. Oh, next question be. Direct sa pangutana. Minaw. Kay wala man mo nagsimba, wala man ka nagsimba sa larawan kundi sa gilarawanan. Kaning gilarawanan. Nabay larawan wala. Wala godo. Oh, naglisod na. Oh, Hala. Tubag ko, matubag ko ha. Bito nga tawag ining gilarawanan, nga naman kay naay gitawag og object nga nagrepresent dito niya. Mabito gilarawanan kay naay existing nga object nga nagrepresent dito niya pagkaintaon na lang yung intaon. Oy. Matawag ba nga gilarawanan nga pagka man may larawan pag Ginoo ko. Ano lang Ginoo ko? Tama na klaseng pangutana. Ginoo ko in taon. Sige, next question. Maluoy magpunta ba? Maluoy ta ba? Oy, yun sa Iloy. Loy. Ikaw may makululuoy siguro kay siguro kang sibat-sibat pagutanon ka. Wala. Ang ako po. Wala ba ako tawag ka ng kuhan? Wala ba ako ni sibat? Ang ako alang, giklaro lang na ako ba? Ganina, ang imuhang duha ka pangutana nga wa kasulod kay sakpan man nga ilad. Pagkahuman karon na pod, kanay ba naabay tawagan ng gilarawanan kung wala larawan, tarong ba nimong ipangutana sa kuha? Tarong na nga pangutana kanang naabay gitawag og gilarawanan kung wala larawan. Bobo to gilarawanan kay naay existidong larawan. Pagka na lang. Kanang larawan. Oh. Sada? Wow, nada. Tanawa na kadungog. Ikaw man ang tawag anang wa namina. Ade bro, Argesino. Bro. Inaani man ko plastada. Ang imuhang giingon ganina, wala mi gasimba sa larawan kundi katong gilarawanan. So nga ako pangutana, kanang gilarawanan wala ba na larawan? Ana ba? Tubag ko. Sige. Sige daw. Balik ang tawag anang pangutana, balik pud ang tawag anang tubag. Sa tinuod lang maluoy ko ngano man kay ingon na gani gilarawanan buti pasabot na ay existidong butang nga nagrepresent ni anang maong persona nga giingong gilarawanan. Ipangutana mo na sa kuha. Ginoo ko intahon bisag kinder ba makasabot ana. Yung gisimba na larawan o nagsimba pud mo sa larawan. Mo na sakto. Okay, wrong. Mali ka. Amo ang tawag anang kuan na may gitawag og absolute worship o relative worship. Kanang absolute worship manggod Mr. Espiritus Kabakakan. Absolute worship pagsimba na nga intended direkta dito sa person. Kanang giingon nga relative worship ang buot ipasabot naghatag mig pagtahod sa butang nga nagrepresent ni anang maong gitawag og gilarawanan. Girespeto na mo na ang butang dili tungod sa iyang pagkabutang kung dili girespeto na mo na ang maong butang nga tungod sa responsabling girepresentahan ni anang maong butang. Ang problema na di bigay kasabot ni
Sige, next question. Anong larawan, bro? Si Kristo o kamo? Paliho ko pakibalag sa pangutana. Kaklaro ato. Kinsa man nag-represent anang larawan? Paminaw. Paminaw gani. Kung tawag ka ng tupag, di po ka minaw. O, kinsa man nag-represent anang larawan? Si Kristo o kamo? Okay, mutubag ko. Nga niya ha, ay sagsapaw ha. Kay tawag ini mutubag man ko. Ang kanang giingong gilarawanan, daghan namig mga larawan, dili lang kay larawan ni Kristo, larawan ni Santa Maria, larawan ni San Vicente Ferrer, larawan ni tawag ining Santo Domingo. Nya imo naman ng Kristo tanan. Dili oy kinaami na ay mga individual nga mga personas nga girepresentahan ni anang maong gitawag og mga butanga. So mo na kung ingon kag kang Kristo, i-identify kung kang Kristo ba na. Ang imuhang tawag anang gipoint kay basig mudagan ka dito kang Santa Maria, mudagan ka dito kang San Vicente, himuon mo ng Kristo. Di na pwede. Muna sa katong gitawag og unsa sir? Malingag kung imong ka-ergon, sir. Amo lagi. Sige lang, ato lang sabton god. Sige lang. Ano? So ang tawag ining hitabo, kanang giingon din ha. Tanawa di maminaw Mao na di kasabot, no? Kay di maminaw, no? Ani ha? Kanang giingon nga gitawag og mga larawan nagrepresent na sa individual nga girepresentahan. So may kana bang mga larawan imo gi-generalize nga mao nang tawag ining imahen dili oy. Nga naman kay asa ko nang giingon na ay nagrepresent ba kung baga ba na ay nagrepresent. So next tawag ini nga question. Ang mga bigas at pagkain ihahatid sa DRP sir. Ang akong giingon, bro, nga kinsa nagrepresent ang Katoliko, kinsa nagrepresent sa larawan, ang Katoliko ba o si Kristo? Muna nito baga. Di kay daghang larawan ang itubag no sa naging ba kung daghang larawan ang ipasimba. Ang gisimba ba ana? Naging ba ko wala man. Ang akong giklaro diha nimo kung kinsa Okay, ni ay tawag ini tubag ko balik ko na ko ang tawag ini nga kuan, balik ko na ko ang tawag ini nga tubag. Kanang giingon mo nga kinsay tawag anang girepresentahan ana individual image lagi. Karuha na palihog ko pakikuan sa mga background sira. Okay, kanang gitawag og kanang giingon na kinsay girepresentahan ana na ay mga individual images nga naa sa simbahang Katolik nga nagrepresentar sa individual persons. So kanang giingon nimo nga ang Kristo na may individual nga imahen si Kristo nga tawag anang maoy amo ang gituuhan nga nagrepresentar kang Kristo. So ayo i-generalize kay ayo nagsinimpangkong na imo ang tawag anang question eh. Next question. Kaklaro ana, ikaw mo isa ng pangkong sir tinubagan kalayo kayo. Duara akong pangutana kinsa nagrepresentar anang larawan, kamo ba o si Kristo? Ana ra man na. Unya, Balikon na ko ang tawag anang tubag, dugaya bagig kasabot. Ang iyang pangutana kinsa nagrepresentar anang mga larawan. Kanang banyo ka mga larawan ng gudaghan manggod. Nya pagkaman remember nga di lang kay usa ka persona ang nagrepresentara ang mga larawan. Mabot isa-isa nako. Larawan ni Kristo, larawan ni Santa Maria, larawan ni San Pedro, larawan ni San Pablo. Nang imong gigamit general term larawan lang, ay ayaw kong ilara. Ayaw mi isud sa mong bulusa ba? Kadagko na mo isud minimo sa mong bulusa. Ayaw. Nya pagka mamay mo kaglayo kaduol sa pangutan di na jud. Lug istorya nakalimot ka ba? Ang imo walan dias puro ralihay permente. Ang akong giingon nimo diha. Wala bi ako tawag anang nilihay. Ang problema man gud nimo kay ang imo ang tawag anang question inilad eh. Nya samtang tawag ana nagtubag kun ipog kaminaw. Man nga di kita tawag ana magkasinabot. O pasig-paras ining pangutan kinsa nagrepresentar ana inyong mga larawan. Kamo o kanang Katoliko, kamo ang Katoliko o si Kristo. Usa na klaseng larawan among ginapunting. Karuha do na. Nga naman kay ang imong gigamit nga term nga larawan general term na eh. Wala ka nagisgot og particular nga images. Man atuan ang tawag anang klaruhan man di nimo pwede nga isud minimo si mong kadagko na mo isud minimo. Nagsige next question. Mo ang rason ko no nga nagpresentar kag larawan ni Pablo, ni Maria, ni unsa pa diha. Karon kinsa man nagpresenta na ang Katoliko o si Kristo? Okay, ni ay tawag ini nga tubag ko. Ang simbahang Katolika kay siya man tong iglesia ang gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Siya may tawag anang kung sa kuan pa ba gitagaan sa atong Ginoong Jesucristo sa kagahong mga mudumala niining maong gitawag og iyang mga ginsakpan normal ra man gyud na nga ang usa ka institusyon muhatag gyud pasidungog sa mga heroes
sa iyang gitawag og simbahan. Mura pag nasod nato ba tagaan ta kag pananglitan. For example, ang nasod na gitawag og Pilipinas, klaro man lang kaayo nga bisag wa suguan ng Rizal nga maghimog larawan pero gibuhatan ni si Rizal og larawan pagpasidungog kang Dr. si Rizal. Same po na kang Ginoong Kristo. Bisan pag dili direkta nga moingon si Kristo ang tawag ana nagsugo, pero ang simbahang Katolika tungod kay lawas man ng Kristo, indirectly si Kristo mismo ang nagsugo. Next question. Pero asa mo po na ito na mabasa bro nga si Kristo may nagsugo? Okay. So malapan na Ginoong Kristo, so malapas ng Ginoo San Juan kapitulo 17 bersikulo 10 kay pinaagi kanila gipasidunggan ako. So refer na dito sa gitawag og mga persona. Mo nang simbang Katolika naghimo og tawag ining mga butang nga nagrepresentar ni ining maong gitawag og mga tawhana, naghatag og pahimukat nagituman ang gisulti ni Kristo, pinaagi kanila gipasidunggan ako. Next question. Ang imong gigamit nga Juan 17:10 nga mingon ka nga ang nagpasidunggan ako unya wa man din nabutang dito nga girepresentar ang larawan ni Kristo, wala man. Okay. Kana mga larawan. Okay, ni itubag na ko. Diba din ko ganina faith and reason me. So ang buti pasabot kung tagaan ni magpagtahod tong gitawag og mga gilarawanan, usa sa paghatag og akong pagtahod og pagpasidungog nila kanang pagbuhat og mga larawan. Di ba gitagaan kan analogy ganina, Mr. Espiritus Kabakakan? Murabag si Rizal ba? Rizal ha, wa pa to namatay si Rizal, wa gitong moingon si Rizal ba nga, kung mamatay ko ha, buhati ko ninyong dibulto, ibutang sa plaza, wa gito masulti. Pero nganong gibuhatan man siya. Ngano man kay wan man na tawag anang kana bitong tinguha na sa usa ka syudad nga nihatag og pasidungog ni anang maong tao nga hero sa pagtuo. Same pod na sa mga dibulto nga naa sulod sa simbahang Katolika. Ngano man tungod kay kana ang mga heroes of our faith man na. So bisan pagdili na suguon o isulti pa ng Kristo, normal gyud na sa tarong nga tao nga pasidungog sa iyahang gitawag og mga heroes ilabi na sa paghimo og mga remembrance ito nila. Next question. Labaw pa na si Yawa, sir, di maminaw. Otro parehar man mo bro. Tanan. Kay di man mo kasabot nabuta magod. Kamoy ikaw may nabuta pasingin lang pagid minimo. Ang Yawa, naminaw ng Kristo. Ay, maminaw, labaw pa niya. Bisag unsaon tanawan nang siog yaw yan, nang sipot sa yaw-yaw diha. So man akong ginasulti perminti. Unsaon nimo pagkasabot? Unsaon mo pagkasabot sa among tawag ining tubag? Nga tawag anang di man ka maminaw sa among tubag, mo magsapaw-sapaw ka naman hinuon. Di ba? Ya kay gumaminaw magugad sa tubag, masupalpal magugagat. Kapila nagisupalpal gaganinaw. Unang pangutana ilad, ikaduhang pangutana ilad gyapon, ikatulong pangutana ilad gyapon. Isulod pagitaan ng iyang tawag anang pagtulon ang mabasa-mabasa. Di man nagpagtulon sa Iglesia Katolika. Ayaw mi isulod na inyong bulsa kay kadagko kay mi. Karon kay giangkon man nimo nga ang Iglesia Romana Katolika mo gitukod ni Kristo, no? Mo gitukod ni Kristo. Nakahibulo ka ba sa bag-ong ngalan ni Kristo? Okay. Mutubag ko. Kanang giingon ninyo bag-ong ngalan wala na sa Biblia. Kanang giingon bag-ong ngalan ni Kristo, bag-ong tawag anang wala na sa Biblia. Nya, kanang bag-ong ngalan mao na siya ang tawag ining basihan nga tinuod kang iglesia nga gitugon ni Kristo, wala gyud na sa Biblia. Ang tinuod nga iglesia nga gitugon ni Kristo, sumala pa ni Kristo, et forte inferinon prevalibun adversus iam. Bisan ang ganghaan sa impyerno dili gyud makabuntog ini. Buot ipasabot from the time of the apostles until now, kanang maong gitawag og iglesia naglawig na. Unya kanang maong iglesia ang iyang kasaysayan wa man ang masuwat sa Biblia. Kay kanang Biblia manggod pulong na sa Ginoo, pulong na sa Dios, dili na ilakip ang tawag ining secular nga tawag ining kasaysayan ilabi na sa kasaysayan sa iglesia. Ikaduha nga tawag anang punto, ang nag-ingon ang tawag anang Ginoo nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So pag-ingon niya nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan sa tanang panahon gikan sa pagkatukod hangtod karon naa nang maong gitawag og iglesia. So buot ipasabot ko magbuot-buot nga kabalo ka tinuod nga ngalan dili man na mo'y basis consecutor man in taon na. Oy, next question. Kayo. Ano? Kinsa may gisultihan ni Kristo diya? Nga makiguban siya hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kinsa magingnan diya? Okay. Kapag ko, ang gisultian din na, siyempre, ang pinakauna, katugig iyahang gitawag og mga apostol. Pag-ingon niya nga, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Buot ipasabot, dili lang kasi sa mga apostol mag-uban, kung dili, apil dito sa mga sumusunod sa iyang gitawag og mga apostol. O, prueba, katong nahitabo kang San Pablo, di ba?
pipila naman ka mga apostolos ito nang ngamatay pero ngano naamang yun siya, ningon siya, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako. Buot ipasabot, ang maong pagsulti, wala lang muungot dito sa 12 ka mga apostoles, kung dili ang iyang pagsulti dito gireferar niya sa tibuok niyang simbahan, kung diin sumala pa ni San Pablo, nga mauna ang iyahang gitawag og lawas. So mo na nga gikan kani adto hangtod karon kanang maong simbahan na naa wa gyud na maputol. Ngano man hangtod nga dili matapos ning maong kalibutan na ang simbahan nga iyan ni Kristo nag-existar niining maong kalibutan na. Next question. Ito na po kag-late na po. Unya, man, sukan pagtukod, laana. Uy, naunsan, may tao lang yung katarungan. Ay. Oh, next. Ay. Mo anay tawag anang pinakadakong tawag ining balingag ba? Kay samtang nagtubag, sige po sa yaw-yaw. Dili po. Sir, Dili po, di ba? Yes, sir. katong gisultian ni Kristo sa San Mateo 28:19-20. Wagay apelato gisultian ang founder ng espiritu sa butbot. Mao gyud lagi. Mo man akong punto ba? Di man Ang punto mabuta. magud nato magudiri sir. Ang punto magud nato magudiri kana pag-ingon ni Kristo nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Buti pasabot gikan sa mga apostol na anay mga sumusunod. Kay patudluon gud sila. So same sa gibuhat ni San Pablo kanato patudluon. So hangtod karon nag-existar ng maong gitawag og simbahan na. So kung may sila lang ang tawag ang tinuod kini sulpot sa ato ay di na mao. Dili na mao. Ingo pa San Pablo bisan gani kami usa ka anghel magwalik ebanghelyo nga lahi sa mga giwali patunglo. Nya karon bagungalan pagka na lang. O na ang sipog yaw-yaw. Next question. Kang ingon sir nga apil ang mga sumusunod, apil lang gisultian ni Kristo diha. Wagi apil. Oh, sige na. Basada. Apel mo. Sige na. Sa Biblia niya. Ay, klaro. Okay. Oy, Manawara po. puro rabinot-bot na nga Tawag anan. Isulod na punta sa iyang tawag ining kuan ba? Isulod na punta sa iyang kaugalingong bulsa. Ipabasa niya kita ipabasa niya sa Biblia. Ato sa ipabasa sa iya ang founder aning espiritu sa butbot. Nakatunong sa kagubog sir. Tatawanan kayo. Nga naman, tanawa na good sir, no? Tanawa na good ang tawag ang question. Kita ipabasa dito sa Biblia. Kakabalo man nga ang kanang gitawag og Biblia na humana sa tuig 400. So, apat na nakawag. So, kanang ato ang gitawag og connection dito sa gitawag og mga apostoles by way of succession na in teaching. Nga naman kay gi-exercise sa simbahan ni Kristo from the first century AD until now ang iyang kagahom sa gitawag og pagtudlo og pagdumala. Diha ta nahimong na-connect. Nya mo beto lang kasaysayan nagsulti nga kanang Iglesia Katolika Apostolika Romana mo nang iglesyang gitukod ni Kristo. Kaya pagkaman unsaon nimo na pagnigar na. Nya kinsa mo pud ka nga monigar ana? Di ba? Na may gitawag og tawag ining facts. O tanawa, unsa ano pagkasinabot ani nga na tanawa na si og yaw-yaw. Sige po sa tawag anang yaw-yaw. Di ba? Oh, sige, ato ala pati bawason ni. Oh, next question. Ito ang kamaturan diya sa mabasa kay mama na generalize na to. Una karon, maingon ka nga Mao ko ni generalize. Unsa naman taon ka generalize. Particular man ang generalize. Particular man ang gisulti diha na Ginoong Jesucristo. Panlakaw kamo kinsa man ang kamo katong iyang gisugo kinsa man na ang mga apostoles o katong gitawag og maiyang magitawag og mga sumusunod kayo man na. Wala man gingon nga panlakaw kamong tanan kamo mga tawo nga tuon ako panlakaw mo wala man isulti sa Kristo ana. Una ra man ninyo o mo hilabot ana particular nang gisulti ni Kristo. Buot ipasabot, himua silang akong mga tinunan. Buot ipasabot, naa si ubanan gikan sa mga apostol o mga tinunan pa sa mga apostol o mga tinunan pa sa mga tinunan pa sa mga apostol. O na, ang buot pasabot. Okay, question. Next question. Ang problema Hindi ang apostola. Sila sir kay way apil sa pagkatinunan. Mo ni problema. Mo ni pinakadakong tawag anang dako nga. Kung pangayo ni asa na mabasa Oy. ang boundary apil sa mga tinunan sa mga apostol. Bro, sakto sir, sakto. bro, Arjen, no? Kinsa lang apostola nga giingnan ni Hesukristo? Kinsa na? Dili Dili ni sa founder. 12 man sila kabog niya. Kinsa gani? Dagama na sila. Oh,
San Pedro. Dili 13. Pagkahuman si Basta kay wala lang. saan siya? 13. 13 na ko mo. Sa kuno? Dili 13. Sa kuno? Sa dili 13 dili. Daghan na sa diya, 120 na sa kabuk na tanan. Puro apostoles. Dili 13. Dili, na Puro- disipulo. Di ba apostoles mo isgutan na unsam. Na unsam. Liya yung kay pabubul-bubul na ka ba. Balik, di ba? Pataka lang yung ka ba? Ang Ang gisulti ang kilabot mga inyong apostol, atin po mga disipulo. Pataka. Nagtuo siguro siya, katong pagsugo na ganyan ng suko na apostoles reyna dili, oy. Sumala sa gitawag og tradisyon, ang kanang gitawag sa panahon sa pagsugo ni Kristo, katong great tawag ining commissioning sa ni Kristo, gilid na sa gitawag og mga apostol. Naala up to 120 din na. Naa din na sa 120. Nya mo na nagtigom dito sa itaas nga lawak si Jerusalem sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 15. Oh, ayaw tawag ka ng kung kay kung sa kwan pa ba di lagi mo mailad. Oh, next question. Di mi mailan si mong teknik. ang amo ko diya nga kamatuoran atong kuan basta Ang tawag ining ang kamatuoran gani mo nang gitug-anan taka nga sa panahon ang Kristo nagsugo sa iyang gitawag og mga apostol, sugo siya di lang kay itong 12 na adidto kundi apil pud tong mga disipulo nga connected kang Ginoo nga sa Kristo og sa gitawag og mga apostol kasi 20 gulo sa tanan ana nga panahon. Sige, next question. ang apostol 120. Wala. Sabi apostol 120 saga na maging tao na siya. Oy. Ay, nanang Ginoo, naidol si ka mga apostoles ug uban pang mga disipulo nga mikabat silang 120 ka buok ana nga panahon sa Great Commissioning. Mao nang mga tawhana nga nagtigom dito sa itaas kalawak sa Jerusalem after 50 days. Mao na sila nga mabasa nato sa Buhat 1. Si tubang ti apostoles dusira nya pagkaman ay mga disipulo. Next question. Kasang punto asa ta nagsugod og istorya ba? Mateo 28:19-20. Ha? 120 ba na katao ang gisultihan ni Jesucristo? Okay. Naitawag ng tubag ko. Ang gisultian ng gisultihan na yes, mo na itong tawag ng 120. Pero na-highlight ang mga apostol tungod sa hinungdan na kanang gitawag og panahon, sila ang mag-lead sa tibuok flock ni Kristo. Mabata lang mabasa nato sa Buhat 1, kay same na nga mga persona ang gisultian ng sa Great Commissioning ug sa katong gikunsaran si Espiritu Santo. Mao baya na 28. Una ka nang sa Buhat 1. Buhi pa si Jesus daw, patay na. Tawag inang tubag ko pag nisaka na gani kanang tawag anang panahon na nisaka na gani so buti pasabot kanang gitawag og 120 ka mga tao na ana nang daan kay ang tawag anang ang span lang sa time ana 50 days gikan anang Great Commissioning 50 ra na kaadlaw imposible man lang ang kanang panahon makagather sa 120 na ana nang 120 daan. Ay na lang gyud Ginoo ko in taon. Sige, next question. Sira kang next question niya, sige ka pang mute. Sira ka pang mute ba? Mas maayo magyud na i-mute nga naman kay nilad kay paminawon diri sa tawag inang kuan nga magsigitag sa paway. O nya ang tawag ina mga naminaw way mahibaw-an. Nga naman samtang nag-istorya ko, istorya po ka. Usa-usa na pagkabaluan ta. Di ba? Mura tawag anang kung sa kuan ba kanang maigutan ang giingon din na sa panultihon ba nga ang buang makabalo siya ano sa musulti. Mo na mohilom ko pag human akong tubag buhilom ko papangutan-on ta ka. O sige pangutana. Bro. Dapat na dili ka mag-mute, no? Kung naa ka sa kamaturan dili ka but-buton, dapat di ka mag-mute ba? No? Kay ang akong pangutana Dili lagi pwede, diba ha? Excuse me. Dili magud na pwede nga dili ka pwedeng i-mute. Nga naman kay okay lang na og samtang nag-istorya ko naminaw ka. O samtang mag-istorya ka minaw pud ko. Nilad man kaayo kay tawag ana mag-istorya ko. Nya pagkahuman magsapaw-sapaw ka. Sa ni bulangan ni dire. Lain kaayo, di ba? O siya makatunan sa tawag ini mga naminaw nga ni adire nagtan-aw sa tuwa.
Mingon sila gubota ng inyo ang tawagan ng forum din na oy. Serta, Kulang na lang mo ilog sa programa. di ba? Mingon sila gubot kining kuan, gubot kining inyong program ken mo gani. So ang ambot pasabot ana, samtang tawag ang mangutana ka, minaw ko, samtang tawag anang kay kabalo man ko nga tawag ganina. Nagsinapaway tagin nangilad kina paminawon. Oh, so karon ang mahitabo ana pangutana ka tubag ko, pagkauman kung tawag ana mo hilom ka samtang nagtubag ko, ayun, mo gini dapat. Okay. Sige, next question. Wala ni. Wa kay ayo pangutanon, bro. Wa kay ayo pangutanon, magsibat-sibat pa. Tanawa. Sibat-sibat si baga, di lang juga kalusot. Di lang juga kalusot, no. Ngano man kay kung tawag anang patulan jud ka sa imuhang tawag anang imuhang argumento, ang mahitabo magud ana sa dagan sa tawag anang sa istorya is mabuko manggug ka mo ng style mo di ka maminaw pag tan-aw nga argumento di ka maminaw. Mo nang dili na pwede. Di na pwede diri sa programa. Paminaw pod. Samtang tawag ana nagtubag ko, paminaw kay ngilad man kaayo nga tawag anang kuan, tawag anang magtubag ko nya gayaw-yaw pug ka tanawa samtang nagtubag ko di jud ka kasabot sa akong tubag nya.